Ino ko malapit yung kiss. Time. Pero mo na. Kiss ko na pinapit eh. Uy, ginawa ko. Kapoy ko biyahe, tagi puling nagpapatupulo na nana. Nalagi puling na nagkasuwa, galing ang mata na nana. Hello guys, good evening. Dari guys, adi as Mama Julie. Dari kanang naay. Daday mi sa Astrodome Valencia. Karon perting bibo dapos nana kay tanong pisang pagumangkeun kay apil lagi daning kuan. Mr. and Miss Valencia. Ja. Iman sila nga arang kunong ka kuan. Bibo kuno nice kunong kuana. Kaysa sa una matud pa nila kay din sila sikat kas baliti ron grabe nagana kazong na himo kuno sa kuan matud pa karon mo ni agkuan gari Astrodome dari sa Valencia sa mga to sa ladyo nga kanang na ay wa nakauli og Valencia mo ni karaang Astrodome guys kay nagsugod naman lagi. Hara laman ng ibis ubiran kay lisod na ugkuan karon ay karabi sa baa malatusan ta ni YouTube dani. So money guys. Tara naman natin kasi makadaog. This time, we will move on to the next part, and that is the casual interview. Each candidate will pick a question and reminding the A few moments later. Hi guys. Kamusta mo? Gabi day nakadaog day sa kuan. Bertudaso apelido Agbaji anja Aglaki. Basta to ako kakwagan sang mga barangay sa tong mga eskwelahan nga nagdaog gabi basta kay Bertudaso tong kuan kanang nakadaog sa Baji Tagaanas Aglaki murag asa tong nga school. So first na nila pag mangilabanan guys sa anak ni Nangti. So congratulations. Diyan guys karon di ay naghuwat kong Aliana og ni kuan ni Alits Mama Alits kay muari sila kay kanang nius kuko nga ngano kuno wa kuno si Aliana gi pangaridari nga duha na kun san si Mana dari wa pa kuno si sakita kuno Aliana gipangita sa Aliana. So moto nga gi chatang alita si kuan si Ali ug si Atan basin makarijot lang makaridari kay kanang na ay arong makita silang kuko og ni Aliana kay kana lagi kuko ganar ba na ginagbata anja pangitas Aliana. So murag padong sila ron guys, padong muari dari sa Valencia anja adlok ra ba kay kanang kadakan kaadzong kuan dakan kaadzong disgrasasdan kay naliki mga hubog mga drive madlek ta kay gapon kay ni uli man ko og kuan dakan man lagi pista og kuan ron kanang nay Santo Niño ug mga
ilang mga devotion sa masayon ni kanang sa kapilya bitaw na ilang patron mo pista dira ng lugar basta kay ingaron January ni uli ko niya to di ko BJMP gahapon na to BJMP kay ning doa kong Mario alaman jud ko ka video pod kuan kana na ay tulo di disgrasya amang nagian padung sa pagpadung na duha pag uli usa. So, grabe, discuss sa daan ron, mga motor kay katungad lagi sa mga hubog mong drive. Amping kang tanan gajud. Uy, ay, get. Ay, pala tungkok ko ka. Ato ka dito. Dali. Ayaw sa din, yasa yan. Tingnan mo ati. Bisa sa'yo. Nagotor mo, day? Nagotor mo? Salita guys, oh. Apoy? Ada kita ko bisda. Sana sila em. Dito sir, dito pa kayo ng ay ka. Nah, likog dagat baud. Baud abang maita. Baud ra, likog dagat pun. Kain pa namin dai. Kada lola ko ko, may sa pa ka. Kau dito ka. Kasabang mama ita. Ya, ayo gan kasi. Paglagay ni gari. Iya kay. Ayo. Ano dili ni gari? Oh, dali lola ko ko ah. Dali, amin. Dali. Amin lah, jo kagigil ha, amin lah. Dala, dala. Uy, loko mo dapat ihangkis. Ayo, lagi dai. Ayo dai. Kis magpinapiti. Ay. Uy, babe. Si Lola nanawa ka ning kuan. Kis pa nagpinapiti. Uy, ginoo ko. Kapoy ko biyahe tagi puling nagpapatupulo la nana. Nagikulingan na ka. Kuha gani kang mata na nana. Diyan guys, ang gawas sa Miras Police Station dari sa Valencia kay nata ko ipa pangutana sa pulis na may pa-blatter ba kay kuha na may gamay problema. Gadak din problema guys, bahay ng MM. So na naman na i-rebel din jud unsa ni. Nanagan man og mga pulis dari. So kami na entertain, pista ra baron. Kaya na disgrasya lagi daan pa lagi ko. Disgrasya ra sa 7-Eleven. So kamong tuto sa ko ano bisang pa-blatter ko. Alaman mi na entertain kay da. Ato naman miss ko anin biya da ni Mudong. Kay madud na ato dito.
may visitor guys. Manimba na po mi mama ika. Yeah, sila guys. Abot sila gabi dia. Sa ulit na po. Bagong kasal kay. Naglamig ko to gabi mama ika. Lagi kuan gipangita man sa Aliana ni Kuan, Kuko. Nakita sila na Magprehas ko dai. Mama na ko man mas magkado kaya magkatumbang. Saan mo dai? Yan saan mo gi-pray naman sa lola Kuko? Bipre na mama ika wala mo ako Diyan sa man yung pag-tribit. para maulit sila mama ika. Minsan man ko pa maminaw ko no be, ako ka dungag be. Yan saan pag inyan. Ginsa. Ay po mama ika. Yan saan pag inyan. Ay po mama ika. Kalkat na ka? Lampas. Sige na ka, ano wala? Mura, yung pamahuloy naman mo, katasan mo sa daan. Nagluto, bi, kasi maapos ko sa ko. Lang, dala. Doon. Yung dala ka. Ato pa daming pa ni ate. Tingani mo ate. Babay na. Natugpas ko na. Uy, kisa sa gusto na. Salamat na, salamat. Natugpas ko ko na no. Nato. Na di na pwede. Sa maitot na. Na, salamat na. Sige, sige. Haba na. Wala. Ang gigil mo sa paano? Babay na. Amping mo. Sige. Bye. Abay at TV. Bye. A few moments later. Babay na nawa. Mutang ka na ito. Kamay mo sapatos. Ano yan to, si Erika? Kiri ka po ni pa-make up pa, kaya niti mo make up. Tinahod na tigpayla, mga ginikanan, mga bisitas, mga kauban, labi na sa atong bagong magtiayon. Nagtuon si Zag balak guys, kasan sa pagmangkon. Nakaroon na hiblo. Makati ni si Zag karong adlaw, kasan sa pagmangkon. Balos sa So, kanya. kuyag balak si Nana ba? Kagulana na niyong yagawman, kay ni subang ng himaya ng inyong bidang mo. Ning adlaw nga katapusan sa inyong pagkamit tinagsaon, miduyo nga nagudyaka o misiliyaw ang mga batanon. Kaming tanan manghinaot, nga sa ulahing mga adlaw, kamo magmalipayon. Mga pulong tugog sa huli, gihanay sa awit, mao'y gidalit sa inyong kahigalaan, kay ang gidamkong katahuman sa kinaiyahan, mao'y naingnan, nga ginikanan igsuon kahigalaan, inyong pagatalikdan. Bagong magtiayon, anay sa kahugpong bulak, itunol ko ngadto sa inyong mga kamot, ang inyong ginikanan igsuon kahigalaan, nagapadayag sa tinuod na mong gibati, nagamatuod sa talagsaong kawili sa among kauban, nga karon gihuptan na sa kamot sa kaminyo. Dinhira ko kuto, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Congratulations. Hindi, congratulations. With best wishes. Ay, ala. Kanay. Congratulations and best Wishes. wishes sa bagong magtiayon. Kay kaingon pa ko ana do. Diya guys, nangaami kay kamera lagi dari kay sino na to ano man sa kasal. Diya guys, thank you for watching guys. God bless. Bye bye.